The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 3:19, and this is the condemnation, that light is come into the world, and men loved the darkness rather than light, because their deeds were evil. Proverbs 4:20-22, my son, give attention to my words. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Keep them in the midst of your heart, for they are life to those who find them, and health to all their flesh. Psalm 147, verse 5. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. Proverbs 19:18, chasten your son while there is hope, and do not set your heart on his destruction. Proverbs 10:12-13, hatred stirs up strife, but love covers all sins. Wisdom is found on the lips of him who has understanding, but the rod is for the back of him who is devoid of understanding. Proverbs 12:1-3, whoever loves instruction loves knowledge, but he who hates correction is stupid. A good man obtains favor from the Lord, but a man of wicked intentions he will condemn. A man is not established by wickedness, but the root of the righteous cannot be moved. Matthew 10:28, and do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Before we start our Bible study nining adlaw, ikinahanglan ang atong paggamit sa 1 John 1:9 principle nga nagaingon, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So atong isugid tanan natong mga salang nahimo nining adlaw aron dili kini mahimong babag sa atong pagbuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo dili pa magtutuo, you are an unbeliever, dapit ka giawhag ka sa paggamit niya ng imong free will nga kabubuton aron ikaw makahimos labing manungdanong desisyon sa tibok mong kinabuhi. Ang desisyon sa imong pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busan nining tungura, magampot ta sa hilom, agi pangandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampot na balaan na mga Diyos, nagpasalamat kami kanimo nilayan sa mga adlaw nga imong padangat ka namo. Dili kami takos nga mabuhi, apan ikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Salamat o Diyos sa imong pagdala ka namo ning dapita sa mga pa. Aron kami magpadayon sa among spiritual momentum, pagtubo diha sa grasya kay balo kang Ginoong Jesucristo. Salamat nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala
atong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome no sab ning atong pagtuon sa pulong sa Dios niya pa kita magadupot, magapunting sa atong pagtutok pagtuon sa pagtulunan nga giuluhan, developing divine viewpoint. Okay? Karon padayon kita. Ato nang nasayran nga kitang mga magtotoo sa diha nga kita mausab ang atong pagtagad, ang atong kainit, ang atong gugma, atong kadasig, atong mayong tinguha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios nga mao ang pagtuon sa balaang pulong sa Dios. Kaya mao lamang kini ang paagi nga magatubo kining atong kalag ngadto sa pagkahamtong nga mao kana ang nga dinana na kita'y katakos sa pagkinabuhi. All of us believers have that common goal, reaching that spiritual maturity stage where there is now capacity for life. Sumuna nga, every person, ako kang hatagan nining punto na sab, matag tao, matag sakop sa kaliwatan sa tao, is permanently and directly responsible sa iyang mga desisyon. Manubag siya nining tanan ngadto sa Dios. Gusto? Adto ra gyud siya sa Dios manubag sa iyang nahimo nga mga desisyon. Ako kanang giingon nga all of life is decision making. Tanan nga kalihukan sa atong pagkakristohanon, atong pagkasakop sa kaliwatan sa tao, okay, totoo ka ba o dili, kita manubag ngadto sa Dios. Tanan natong mga nahimong desisyon. Busa, ang paghimong desisyon, labihas pagkamayungdanon kini. O ato namang gitun-an kining doktrina sa volitional responsibility. Tulubagon sa kabubuton sa tao kining maong doktrina. Prinsipyo po ni gikan sa pulong sa Dios. It's a principle. Now, sayo nakita nga si Adan ug ang babae nga dito sa hardin sa Eden mo'y nakaingon nining spiritual death ug ang pagtunglo ngadto kanila for their irresponsible act sa ilang pagsupil sa gidili sa Dios. Sa gidili sa Dios nga pagkaon sa bungas kahoy sa pagilas maayo og dautan. So, but God in His justice, tanaw tungod sa iyang hustisya, sa iyang kaluoy, sa iyang pagkamakiangayon, provided salvation to man through His only begotten Son, the Lord Jesus Christ. Aron nga ang tao can come back and be reconciled to God. Na aron na naanay shalom, peace with God. Now, ang Diyos, of course, did not have to provide salvation to man, but He did it in eternity past. Grasya kini. Ang tao, dili kayo angayan gani niini, nor earn it, nor work for it. So, moto kung giyon nimo nga ang Dios pahimutang sa iyang stimulus, provision for every person in His love and grace. Pinagi lang sa iyang gugma o sa iyang grasya. O kining maong stimulus nga iyang gitanyag sa tao, mao kining salvation by faith alone in Christ alone. Now, atong nasayran nga ang matag tao, responsable siya to appropriate God's offer of salvation. Siya ang maluwag. Remember, God's policy is grace. Unsa may policy ni Satanas? Evil. You see? So this is a fight
between grace and evil. Natas taliwa, papilion ta. Kung sa man itong pilion, ang grasya ba? Nga mo ni policy sa Dios? Or ang evil, policy ni Satanas? Any person who dies in rejection of the Lord Jesus Christ as Savior will wind up in torments. Then, God's a great white throne judgment. And finally, dito na sa linaw sa kalayo, nga na ay kangiob, kangit-ngit, blackness of darkness, burning forever. Their smoke goes up forever and ever. Wa na'y kahigayunan nga makaiskapo pa ang tao. Ang dili magtotoo. Tungod kay iyan ang mga naabot ang gitawag nila og PNR sa kinabuhi. Sa maning PNR, point of no return. You see? Ang Christianity, iya sa Dios. Apan ang relihiyon, iya ni Satanas. Di man ni gina. In Christianity, every standard and policy, gracia. Salvation in Christianity is pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Mao ni salvation by faith. Salvation is to be received. Kinahanglan kini dawaton. Apan sa relihiyon, every standard and policy is evil. Salvation in religion, unsa man, is by doing good works. Paghimog mga mayong binuhatan, mo kanay salvation by works. Salvation has to be achieved. Kung bahin na sa relihiyon, kinahanglan kabuton yan nimo. Apan ang Kristyanismo, lahi, imo lang dawaton. Nakita nimo ang diferensya. Ang Diyos, kanunay gyud nga naa siya'y pagsilot for every wrong decision nga mabuhat sa usa ka magtotoo. That is why ang mature believer lamang, spiritually mature, is a good decision maker in life. Siya ra gyud. Ang loser believer dili. He is a kanang bad decision maker in life. Because everything in life is decision making. Ako nang gingon di padugay, ako na puning gibalik. Everything in life is decision making. So timan nga ang pulong sa Dios, mao kini ang stimulus nga gihatag sa Dios ngadto sa magtotoo. Now this is addressed to believers na. Kaya ang sunod nga, bulatos magtotoo, human sila maluwas, mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Now, tingali na dili magtotoo nga magtuon-tuon siya sa pulong sa Dios, dili siya kasabot. See? Kinahanglan spiritually discern. Ug wa man pa siya tawhanon nga espiritu. Kaya nga naman, patay man siya nga kanang spiritually dead. So wala ma-enliven, ma-energize, mabuhi ang iyang tawhanong espiritu, human spirit. So wala, di siya makasabot. Well, tingali, in the long run, sa iyang pagtuon-tuon, na ay mga panahon nga, ang Espiritu Santo na gyud mo lugti gyud sa iyang pagkatao. You see, to convict that person who is an unbeliever. So, ang Espiritu Santo una mo lihok aron mo ingnon tapuli sa wala pa tawhano nga espiritu nga nabuhi. Now sabta gid sundan ang dili magtotoo walay buhi nga tawhanong espiritu. The human spirit is not energized in living ug kanang wa pa mabuhi.
patay pa. Not until nga siya mutuo na kang Hesus Kristo ngayong manluwas, mabuhi na pod kanay ang tawhanong espiritu. So, mientras tanto, wala pa mabuhi ang iyang tawhanong espiritu, ang bala ang Espiritu Santo mo will act as if siya mo take the role sa pagpasabot sa maayong balita sa kaluwasan. O sa pagsabot na yun ng tawhana, unsay gipasabot sa balang kasulatan sa maayong balita sa kaluwasan, then mohimo siyang desisyon right there and then siya maluwas. Okay? So mo kana nga ang tao responsable gyud sa pagtubag sa stimulus sa Dios. You see? Nakaron ang stimulus sa Dios sa di magtotoo mas Ginoong Jesucristo, apan sa magtotoo for a believer, ang stimulus nga iyang giatubang maong pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios nga it composes the Old Testament books and the New Testament books. Old Testament books, katlo ang siyam ka mga libro kini, o sa bag-ong tugon, kauhaan og 7 ka mga libro. All in all, kan-uman og unom, 66 books. So mo kana ang pulong sa Dios mo ay stimulus. Sa pagtubag niya ng maong magtotoo, maingon siya, mutuo ko. Diha. Knowledge of Bible doctrine plus faith, iya sagulan siyang pagtuo. Kaya mituo man siya. Then, na siya yun sa divine viewpoint. See? O, ang iya nakaroon nga pag-aplikar sa pulong sa Diyos ngadto sa kasinatian siyang kinabuhi. Application of doctrine to experience. So, na siya ay unsa. Not super grace pa kay naghinay-hinay pa man siya tuon pagtubo sa pulong sa Diyos. So, na siya ay gipaabot, he is anticipating sa mga panalangin sa Dios sa diha nga siya nagatubo na gikas pagkabata mukabot na siya pagkahingkod o gikas pagkahingkod mahimo na siyang spiritually mature nga magtotoo o sa iyang pagbuhat ng mga mayo kini kung iya kining buhaton sud sa operational divine dance sphere ang dapit nga may gahom sa Dios, then kani siya nagabuhat ng maayo nga iya sa Dios. Kaya kinigitandi man din nato sa pilak, bulangwan o mahalon nga mga bato. Dili man kini masunog. See? So mo kini nga itong gisugutan din. Ang iyang tubag mo resulta nining mga butang nga itong gisugutan. So iyang madawat ang mga blessings sa iyang pagtubo na. Of course, itawag man niyo kaning lesser blessings pa kay bata pa man siya niya hingkod hangtod nga makakabot gyud siya sa spiritual maturity stage. Iyan ang madawat katong escrow blessings in time like prosperity, success, promotion, o kini ang iyang madawat. Mao ni gitawag og escrow blessings. Now, mo kani resulta. Kay tanang mga stimulus kinahanglan na itubag ug tanang tubag na agyo resulta. So ato lang ning gibasihan sa Juan 3:36 unsa may gisulti. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Now, kadtong magtutuo nga negatibo, kaya dutas pikas. So, negatibo man siya, iyang gigamit man iyang kabubuton, ang negative pole, kay duha ni ka poles, positive pole and negative pole.
So, iya magigamit ang negatibong bahin sa iyang kabubuton, mingon siya di kung totoo. So, ang knowledge of Bible doctrine wa man niya saguli sa iyang pagtuo. So, magpabilin siya nga kanang wala siya ay makatunan. You see? So, ang iyang mga buhat nga maayo, magtotoo siya. Sa diha nga siya mabuhat ng mga maayo, then kini gitandi lamang kini og kahoy, kugon ug dagami. So, he is missing the mark. Matod pa sa Roma 14:23. So, he is producing human good. Nga kini gitandi lagi sa kahoy, kugon ug dagami, kung imo duslitan, musilaom dayon. Kay they are combustible, matod pa sa English. So, he cannot expect na mudawat siya niya itong nadawat sa positibong magtotoo. Ang iyang dawaton, unsa? Inay prosperity, blessing, success, promotion, dili siya makadawat niya ito. Ang iyang dawaton, divine discipline. Failure, cursing, demotion, adversity. Mo na iyang dawaton. So, divine discipline. Kaya anak man siya sa Diyos, disiplinahon magyud siya sa Diyos. Kaya tuwa man siya sa pikas, sa dapit nga may gahom ni Satanas, the cosmic dynasties. So, the negative volition, ang negatibong kabubuton sa kamagtotoo, causes himself to be a complainer, bitcher, moaner, whiner. Kung siya mo ingon, when confronted with pressures in life, bawa kung sa'y sagad yung ikasulti nining mong magtotoo nga negatibo, why did God let this happen to me? Or, God has failed me. You see? Mo gina. Ang sagad yun, this is the kanang famous cliche kini. Kanang maingon dayon, complain dayon. Moan, whine, muna. So, it's volitional responsibility. Tulubagon sa kabubuton sa tao. Mao ni ang doktrina nga atong kanunay gyud malmal yun nimo hangtod di na ginanimo makalimtan. The doctrine of volitional responsibility. Tulubagon sa kabubuton sa tao. Now, unsa man ning human responsibility? Well, it is the responsibility of every human being sa kanang sanong pagtubag to the respective categorical stimulus. Unsa man ning respective categorical stimulus? Well, una niini mao ang imong pagkasayod nga naay Dios. Pagkaalinggat nimo nga mao ni giyon sa English God consciousness. Ikaduha, ang mayong balita sa kaluwasan. Ug ang ikatulo, ang pulong sa Dios. Paminaw, any human being nga dili mutubag to any of the three stimuli naman na, is just existing but not living. Kadungog ka. Gaginhawa lang siya, wag na tinuuray siya magkinabuhi. He lives like, unsa? Well, grabe. He lives like an animal. Kaya man siya function good as God wants him to function. Magtotoo ni nga itong iskutan, ha? So, dili ka niya nagtotoo. Tanang tao ang intungdan. Any human being who does not respond to any of the three stimuli. So, itawag na siya pagano. These people tend to be easily deceived sa mga mini ng mga doktrina. Labi na ning doktrina sa evolution. Ini mga tawhana, they are, what time hay mo niya na? They are just jerk, stupido. They are just wasting their time, wasting their ability
most of all, wasting their life. You see? What tayo mahimo niya na? Doktrina ni. Sakit lagi yun. Mawita ng maigo ka. Sakit-sakit. Manigingos Tagalog nga. Bato-bato sa langit. Ang matamaan, huwag magalit. Now, these people tend to go and embrace any kind of cults. Kadaghang mga kulto karong panahon na. And all the isms, spiritism, mysticism, etc. Napag yung mga Buddhism, ang pila ng Catholicism. Iba naman kang Catholicism, the wealthiest cult in the whole world today. Kaya ang labing tinod, ang Catholicism is not a religion but a cult. Now, atay mahimo niya na. Atay mga pruiba niya na. Kulto. Huwag yun Diyos niya na. Well, sige sila sangpit sa ngalan sa Diyos apan wala. Layo, rakayo sila. Tinuod. Mao na nga watay mahimo niya na. Kay ikaw nga magtutuo. Pinalahi ka na sukad niya itong imong gidawat tituuhan sa Ginoong Kristo ng imong manluluwas. You are the called out ones. Mao na ibut pasabot sa original nga Grigong pulong ecclesia. Ecclesia is the called out ones. Sakop ka na sa organism sa ni Ginoong Kristo. So ingon nga mga magtutuo. Gimanduan kita sa pulong sa Dios sa pagpadayon gayon sa atong spiritual momentum. Ug sa ato nang gitun-an sa kaniadto, taon-taon naman gyud din atong gitun-an, no? Katong real keys of success in life. O ato namang nakatunan kadtong punto niadto nga dili pinagi sa mga lakang nga sugyot sa mga secular nga mga libro sama sa kanang popular kayo nga How to Win Friends and Influence People. Now, dili na mao ang buot sa Dios. Kay human viewpoint man na tawhanong mga pangunahon na. Buot sa Dios nga atong barugan, tuuhan barugan ang iyang pulong, iyang kamatuoran. Kay ang nag-una gyud ni real key of success nga kita magpaluwas pinagi sa ato pagtuo lamang kang Kristo lamang. Get saved by faith alone in Christ alone. Acts 16:31. Unya diha sa pulong sa Dios human kita maluwas. We have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. See? Unya gikinahanglan nga kita hatag og pasiuna. Kinahanglan we prioritize God's Word. Unya expose yourself to doctrinal Bible studies like we do. Unya grasya ni kinahanglan nimong pangitaon una ang gingarian sa Dios. Mana sa Mateo 6:33, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Ang tinuod gyud nining mong bersikulo, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Unsa imong pangandoy sa kinabuhi? Unaha lang ang Dios ug ang iyang gingarian. Ug kining tanan nga imong mga pangandoy, mga tinguha sa kinabuhi, igadugang ra kana. Sabot? So mo na nga gawas pa niya na gikinahanglan nga ipahilong na ang imong kinabuhi palibot diha sa pulong sa Dios. Organize your life around God's Word. Numdong ka nitong Operation ROTMPP. R, routine. O, organized life. T, true scale of values. M,
making good decisions from a position of strength. Kining position of strength din mo ang operational divine dynasty. Then perseverance o persistency. Mo ni Operation ROTMPP. Onya, ayaw kalimot yan tong 10 problem solving devices. Nagisangkap sa Diyos ka na itong magtotoo. Operation RFFG DPI HPO. So, it's presume ngayon mo nagyun ang sag-o ka ng maong memory aid na itong ihatag nimo. R, rebound. F, feeling of the Spirit. F, faith rest drill. G, grace orientation. D, doctrinal orientation. P, personal love for God the Father. I, impersonal love for all mankind. H, inner happiness, sharing the happiness of God. P, personal sense of destiny. And O, occupation with Christ. Mo ka na. Ang God's 10 problem-solving devices. O niya, ang kuna, claim sa mga saad sa Diyos. Claim God's promises every single moment of every day. Matagutling sa itong kinabuhi, kinahanglan. Atong i-claim ang mga saad sa Diyos. Na saan mo pag-claim o saad sa Diyos kung wala kayo pagtuon sa pulong sa Diyos? Sabot ka? Wala. And then, kaya nga no God, nga gimando kini nga, we have to claim God's promises. Kini, this will lead you as a believer to occupation with Christ. Musangko kini. Mudangat ka. Nga imo nang naokupado lagi sa Ginoong Kristo diya sa imong kinabuhi. And then, naay atong barugan nga operation is LBA. Mao na gid nga atong slogan. Study, learn, believe, and apply. O niya, nuntan pa gyud sa Operation PTA. Unsa atong Operation PTA? P, a believer must be in the right place. T, that he must be in the right time. A, that believer must have a positive attitude. You see? P, he must be in the right place. T, at the right time with the right attitude. Ano Operation PTA? Gawas pa ang imong station in life. Diin ka ipahimutang sa Diyos sa imong trabaho o occupation nimo, panghitas kinabuhi. That is your full-time Christian service. Di man na. Unya sa imong pagbuhat sa mga unsa, mayong binuhatan, be sure nga kanang mayong binuhatan, imong nabuhat ka na in the position of strength. Nga unsa man na. Inside the operational divine dynasty. Dapit kini nga may gahom sa Dios. Mao kini otherwise called kini protocol plan of God, the Christian way of life, unsa pa, God's power system, the divine dynasty, ug uban pa. You see, sa diha nga naa ka mupuyo diha sa maong dapit nga may gahom sa Dios, then kanang imong maayong binuhatan na ho ganaw gitandi sa kahoy. No. Koreksyon dayon. Dili na kahoy kugon dagami gitandi kana sa unsa pilak, bulawan ug mahalon nga mga bato. That kay imo manggibuhat kadtong mayong binuhatan dito sa sulod sa imong dapit gyud, mao na imong dapit puloy-anan. God wants you to stay there. Reside in the operational divine dynasty. So ang imong buhat nga maayo, divine good. Diyos nun nga maayo. Itandi lagi nato sa pilak, bulawan, umalon nga mga
na to. Sa 1 Corinthians 3:12. Apan sa diha nga mobuhat ka og kanang mga maayong binuhatan, apan tuwa ka sa gawas. Buot sa gawas, tuwa ka sa cosmic danosphere, iya ka ng dapit nga may gahom ni Satanas. Then kanang maayong binuhatan nimo, nahug ka na og kahoy, kugon og dagami. 1 Corinthians 3:12 gyapon nga kun imong duslitan kana unsay mahitabo, sila dayon ugdaw dayon. So unsa may gantihan? Wala. Kadto rang divine God may gantihan sa Dios. So mo na nga ato ni ipadayon ugma. Okay? Kay kini sort of a review maghapon kay bahin magkini sa atong pagtuon ni ining atong tun-anan nga developing divine viewpoint. Kinahanglan atong ugmaron kining Diyos nun nga mga pangunahuna. Ayaw kalimot ng Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Gawas pa, kining pulong sa Dios nga tungitunan karon is 1 Corinthians 2:16, mao ang huna-huna ni Ginoong Hesukristo. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa among pakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat. Naot nga kini mahimong panalangin sa among kinabuhi. Dala kami pagbalik ugma dinhi sa among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.